Gihatdan og ayuda ang kapin sa 1,000 ka mga mananagat sa Talisay City, human nga sa kapin 1 ka semana sila nga wa ka panagat tungod sa dagkong baon. Ang report ni Femari Dumabo. Simultaneous ang gihimong pagapadapod sa mga opisyal sa Talisay City LGU o ba ng mga barangay sa tag 5 ka kilong bugas, noodles ug mga canned goods ngadto sa 1,300 ka mga mananagat sa mga barangay sa Tangke, San Roque, Kansuhong, Poblasyon, Puok, Biasong ug Barangay Dumlog. Human nga sa kapin 1 ka semana, halos di gyud kapanagat ang mga mananagat tungod sa kabati sa panahon ug kabaluron sa dagat. Tunan pa usabang dugang tabang ilabi na nga padayon pa ang kabati sa panahon tungod sa habagat. Every year amo nang gibuhat na tanang registered fisher folks during habagat sa mga panahon na di sila makapamasul, naalay mahatag gamay ang city nila. So we gave them rice, canned goods, and noodles today. Lahi ang panahon karon, especially na ma-intensify ang southwest monsoon, ang habagat, kung naay mga bagyo. Na may mga 5 na nagtuyok sa Pilipinas karon wala sa PAR, but it intensifies sa bagat. Then that's something that we're looking at kung mo additional pa a certain number of time. Importante kay nga ma-monitor ginato, especially kining atong mga mananagat nga mapagkuanan gyud sila, patagaan gyud sila og ganibitang protection sad nga dili sila magpataka og panagat karon, especially karong panahon nga habagat unya lisod gyud panginabuhian sa mga tawo karon. Samtang gitutukan karon sa mga sakop sa Aksyon Agad Team ang pagpanglimpyo pa sa mga kanal ug mga drainage system. Di nabantayan nga puno gyud gihapon kini sa mga basura. Pagpangandam kini nga wala pa kay na sinati karon ang pag-ulan-ulan. Nagsigig pang limpyo. Of course, ang atong disaster team nagtuyok, nagtan-aw sa mga lugar na affected sa mga landslides, affected sa mga floods, and what else we can do moving forward. But we can only prepare as much as we can, and hopefully when the time comes, andam lang tanan. Kanang gamayng botilya o kanang mga plastic ato ibang labay no murag di maka-effect pero dako isig effect kun matigom na siya. So be responsible lang kita, magtinabangay ta kay di nato mahimo ang hapsay ug lunsay pagpadagan sa panggobyerno kung walay kooperasyon. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.